Naghanduray ako sa mga panahon sa akong pag-inusara. Kay kining kapalaran, isalikway man sa kahitasan. Mapait man di ay kining sinalikway, maghandom sa walay mahimong kaugmaon. Naglaom unta ako sa akong pagmahal, apan gihaguan man sa mga panahon ug antus, nga naglingganay na lang ang akong mga uban sa usa ka binuhat nga mauntay makapaayro ning kaugalingon. Nagsabot man unta kami sa pagsugod sa sinugdanan. Maoy hinungdan nga siya nagpalayo kanako ug nangita ug para muasinso ang among kaugalingon. Apan sa paglugwa sa laing mga adlaw, ako iyang ikalimtan. Nagdangoy-ngoy na lang kining kasing-kasing, kay ang gugma ko ngit-ngit pa man sa sayong kabuntagon. Maong gihuna-huna ko pag-ayo, ingon ini di ay ang gugma nga atong buhaton sa tinuoray. Kini ang gugma nga sinalikway, kay ang binuhat nga mo'y himuon atong timbang sa atong kaugalingon, mawala man lang sa isa usa na pagpamilok. Ang gugma nga maparaygon, hapyuron man lang sa naglugitong nga kalangitan, uban ang pagmahay nga walay katapusan, ug hantod kini sa kahanturan, kay mag-indig man lang ang duha kabinuhat sama kanako nga maibog ug magmahal ngadto sa usa kabinuhat. Ang gugma mo ayaw sayangi, kay samtang gaibog ug nagsibug kini mga adlaw, adunay kausaban nga moabot. Samtang magpakabuhi ka niining ibabaw sa kalibutan. Ang pagmahal tinud-ah, pili-ah, kadtong mahimalagon sa imong kasing-kasing, kay harong magmalampuson kini ug hantod sa kahanturan.